Sa ka problema diri sa Cebu, ang korupsyon. Ang kanang korupsyon, mo na'y naka-cause of poverty. This is a study by the International Monetary Fund. Sa usa ka lugar, kung taas gani ang korupsyon, taasad kay ang poverty. Kung ako makalingkod, dili ko mudawat og SOP, kay ang kanang SOP mao nay cause of corruption, kay ang project pagsuod pa lang daan kuha nag 20 to 40%. So, unsa pa may mahabilin dito sa mga proyekto, unsaon pa man pag-hire sa mga negosyante o mga tao nga kulang na ang ilahang kapital kay gikuhaan na daan na nigurado na dito sa taas. So, most likely ang kanang mga proyekto substandard gyud na. Kung ako ang magobernador, akong i-assure ninyo nga dili apilan og negosyo ang Kapitolyo. Kay kana mo na'y hinungdan sa korupsyon.